Ang akong kalag, kanunay nagadaig sa Ginoo, ang akong kasing-kasing kanunay nagmaya diha sa Ginoo. Lucas Kapitulo 1, versikulo 46. Mao ni ang pag-ampo ni Maria sa mga pagdaig, pasalamat sa Ginoo. Mao na nga maghisgot ang pag-ampo si Maria, gyud ang ato ang sulundon modelo, idolo. Kay suod kaayo siya sa Ginoo, pinaagi sa iyang makanunayong mga pag-ampo. Kanunay siyang magadaig sa Ginoo, kanunay siyang magbag-o sa iyang kinabuhi. Mao na nga layo siya sa mga sala, pagpakasala. Kanunay siyang magpasalamat sa Ginoo, kanunay siyang magatuman sa kabubuton sa Ginoo. Kay tan-aw niya siyang kaugalingon, sulugoon man sa Ginoo. Mao na nga si Maria gyud mao ato ang modelo sa pag-ampo, sulundon sa pag-ampo. Mao maghinungdan nga si Maria mingsaka sa lawas o kalag ngadto sa langit tungod sa iyang mga pag-ampo.